kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone away. Wa man laki. Magalas 9 na sa gabi eh. Ni pasalig siya nako. Gibakakan ka lang niya, Chibar. Gibaka... Kinuko. Gisakitan na usap siya. Anak! Anak, Anak! Sarah! laban lang, anak. Laban lang. Pagigbatong kina. Kasi di madugay, muari si Piolo. Sadi, muari si Piolo. Muari siya, anak. Dali, sanding ni Daddy. Kana, Di, ngano nakasulti ka man nga muari si Piolo. nagkita mi. Unsa, Nagkatagbo ang amungdan. kaila di ka niya. Kitabiya ko sa picture sa diyang gikrunahan mo sa as Miss Queen ug Mr. King, di ba? Muari gid ko no siya, di. Muari siya. Nibaw siya nga nakadini sa ospital, anak. Wa lagi. Basin ni uli pa sa ilaha. Na makaklang tingali to, di. Dili tingali to siya mamakak, anak. Gitamparos raman ako siya, di. Ha? Imo siyang gitamparos? Gitamparos na ako. Tungod sa buhi niyang bakak. Tinuod nga namakak siya? Pasangil lang ako, di. Oh, mau ba? Hinungdan nga dili na siya magpakita ako. Sarah, Magpaabot ko, di. Basin ugwa siya mamakak nimo. Diin ka ni Adto. sa opisina ni Piolo. My God! Gibarato mo ang imong kaugalingon? So what? Ang importante, Imelda, nga malipay ang atong anak. Huwag hinungdan katong tawhana. Wa hinungdan para nimo. Pero kalipay siya sa atong anak. Chibar! Imelda, ihatag na to sa atong anak ang iyang kalipay. Dili lalim ang kahimtang ni Sarah karon. Chibar! Hindi pa ka matug? Hapit na alas 10. Tugo na ka? Unta, Sige, matuo na ta. kining... Oh, may ipangutana ka? May problema ka? Problema? No? Waman? Basig di lang ka mutugan. Wala gyud ko problema, wa. Okay? Sorry. Sorry. Ayaw lang og kasuko. No. Wa ko masuko. Wa. Murag may bugat magod ang imong tingog. Sorry kaayo ha, nga kulit kaayo ko. Mga tuog na ta, okay? Okay. Ngay nanog si Risa. Ganakundan sa kumbukton. Bangon na ako. Sugos lawas. Inayalalakop ko ang nakumbukton. Ngayon kionlanan. Mugawas mo na ako.
Lucy. Hello, Lucy. Buloy! Oh, Asa na ba yung spolo, oy? Napaabot ba yung silang sirchibago kay Sara? oh, unsa? Ipasalit ko nun ang siyang sirchibago mo, amin! Unsa? Bakbakon ba yung anak niya, oy? Lucy. Naunsa? Lakip ang masakitoan? Iyang bakakan? Oh, Lucy. Oh, si Bible eh. Bay, Oh, tubaga rin oh. si Charles Magaraw. Nganaw ka? Tubaga? Ang sabi tubagon? Kinsa ba na? Si Lucy. Lucy? Ambe. Hello, Hello? Asa naman taon ka? Lucy? Nagbalako mo kang sirchibago mo, ari ka. Isultihan ba yan ni Sir Jibat ang ijang anak nga mo, ari ka? Pero wala ka ni ari? Lucy. Ili ka magkonsensya, oy! Nga mamatay ni Day Sara nga magbahon sa imong bakak! Lucy? Natagi sa taon o ka may importansya, oy! Nakapuyo ba yan ka diring libres ila? Wa kay bayad! Buloy, kuha ang cellphone, no? Bay, saka. Waray ko sa kong kwarto. Bay. Bay, bida na. Musalno ka siya sa hangyo, Lucy. Bye, Buloy. Oh, aso ka? Jacket lagi ka? Asa ka? Mato ko sa ospital. Moto kang Sara? Oh, O si Risa? ikaw na ang may bawang masulti kaniya. Please lang. Nakatuog na siya, nahinanok na siya. Kung gustong matugaw siya. Okay? Oh, okay. Sige, bay. Sige, arin ako. Okay, bay. Ito na siya. Ako lang pasabot ni Risa. Siya ka tumisakay sa kotse. O di padagan. Asa siya? Kasi nagpahibaw na ako. Sorry, Piolo, pero nasabot na ako katapaw lang ang imong pagmahal na ako. Tingali, muadto siya ni Sara. Ug piyaan ako niya. Wa ko'y mahimo. Dawaton ako ang kamaturan. Nga dili ako ang tag-iya ni mo, Piolo. Dili ako ang tag-iya ni mo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!